Kinsa baka bay? Wa mo po kabalo ana bay, kinsa na? Ato nang kawaton. Sige bay. Kini mo'y baka bay, large sweat. Mao gyud large white kana may lamig kawason kay large white. Ako sa dolon ha. Igdas man bay. Kita kakawat alis baka bay kay dagan man. Bart, tabagi kong pagkita og buyer sa akong baka Bart kay lima lagi ko kwarta. Ako paliton baboy lagi eh. Tagaan po ka na akong palipay, palitan ka na akong kindi sa kabuok. Sige part, ato rin mong itag buyer part. Labod ka. Sige, ato na akong baka. Ala. Sige. Uy, okay ra ka part. Okay ra part. Pagamping po. Pagani nahali na imong baka, madisgas ka na ka. Muna imong baka part. O part, mauna part. Hala, marog na balhin, mandagoy na part. Dito na ako naghihukot sa kuan, mao gani. Ah, gabi pagigihuktan. Kaminos maning kakuhaan eh. Sige part, mangita tagbayar part kay ato ning ibligya ning baka. Kinsa man food part? Kadto si TikTok part. Bisag TikTok. TikTok yun. Katong murag sumbi maglakaw ba? Ay naraw, ulaga palibak oh. Nung TikTok, palita akong baka. Ya, pilam na ikas mo wala. Mga pwede pa nagmanyo. Mga 20 lagi. Akong bana-bana na. Stila pikir, bag kwarta no, pwede ta makanyo na bisag gamay lang. Akong kwarta di, size 1/4 gid eh. Aw. Ako sa ning istorya niya akong kuan. Papart na ko. Mangita lang dagway miglaing buyer nung TikTok. Aw, kamo god. Sulay lang po niya kay basig baraton mo sa akong presyo. Bay, di mo palit og baka bay? Aman, unsa may color sa baka bay? Ag large sweat nga brown ba? Large white nga brown. Kanang naabay? Oh, mauna. Sada no? Say sada. Amo man ang baka bay. Ay mo ah. Basig hubog na bay. Ikaw murag nangita kag tikil ha. Ayaw kinana akong kauban part, ikaw mulaban ka. Nakaingon kog isog mo. Kana, bakon yung kalo, uy. Kini bang isaw, galagot na magikuan eh. Isog kay tinanawan, taobra ba ning mata? Hero-hero manggug ka ganina, god. Tindog. Tagaan ta mog chance. Pataganon ta mo. Ay sa, mosin sa ko. Nakaw, pahuli na mo. Ikaw. Ginanglan, abtek mo ha. Sawa, mo. Nganong ikaw, nganong ampog kaming dagan, magpa-espesyal ka? Op, ay pagkamusta ko sa mong kawan. Oy, pistot. Di gid mahalin ni atong baka ni, buisit itong mga tawhana to. Ayaw ka bala ka. Uy, yun sa man to. Naantag niya sa baka!
yun ang baka. Ray kang buanga ka. Kapalos, sagid mi nung Painok nimo, baga kayo. Na,